Hi guys, welcome back to my YouTube channel. For today's video guys, as usual, lingkuyog na po ko sa family sa akong friend guys, mga tumi og bukid. Bali mag homestay mi dito guys, atong matulog og one night. So excited po kayo ko guys, kay wala pa ko kasuway og unsa jud ng homestay. So karon mga experience na jud ko guys og unsa ng homestay. So, mo ni ilang room. So, diri ni mga tulog inyong gabi eh. Open. Ini siya guys. Nindot kaya siya. Bali made of wood siya tanan. Daghan kaya siya kwarto. Pili lang ka og asa ka diri dapita. Napay lain mo pa ito diri. Ayun. May diri lahang living room. Dahil naapod siya diri. Mga attic siya, attic. Kwarto sa din siya guys. Ano siya diri makita. Bali na ako sa babaw. Then mo ni diri ang among kwarto, bali diri ko matulog. Napoy ko yung mga kauban lain. Pero in fairness, ako radyo Pinoy diri guys. Apa jud siya laing kwarto diri guys. Ayun, diri ang CR. Diri sa ibabaw guys, diri mo na sila diri function hall. Pwede ra dito agion. Pwede ra po diri agion. So, alam ko agi ka na hagdanan. Bali karon guys, exclusive ra jud ni siya sa ilang family ba walay lain nga nakasagol. Ilaharang family ang nag-book diri karon. So, diri guys, diri sila nag-barbecue. So, ingaanin na sila guys. Ganahan sila og kanang mag-outing. Ganahan kay sila masigikaon mag-barbecue.
Mauni siya guys, nagabi na lang nagsige gyapon sila luto. Yeah, mura sa tagsinger diring dapita guys. Pamahala na ning akong kanta kay wa man sad sila kasabot ug sa akong gikanta. Ang batang kiat si Lonlon. Tara, daga na. Kagubot na diri guys sa padulong na mga tulog. So nag-aabot na mi diri tanan guys kay padulong na matulog niya. Maligo pa ang uban. Ako wa pa ko kaligo, maligo pa ko. Wala pa ng mata ko mga kauban guys. Yung taod-taod manguli na mo. Manguli na mi guys. Manguli na mi. Thank you for watching guys. See you in my next video.